tanang pamilya sa lungsod sa Cordoba makadawat og tag 5 ka kilo nga bugas gikan sa LGU sa Cordoba. Detalye sa report, sayro nato gini pinagi sa pagpamati ni katropa Crystal Joy Felerka. Live report. Niadtong Mayo 1 unta gikatakdang manghatag og libreng bugas ug gasolina ang LGU Cordova ngadto sa tanang mga trabahante nga nagpuyo sa maong lungsod. Apan pagka Abril 30, ni pagawas og pamahayag si Mayor Cesar Suwan nga dili kini madayon og giisbog ngadto sa Mayo 10 tungod kay dili na lang ang mga trabahante ang mahatagan og bugas, apan na desisyonan sa mayor nga hatagan na lang ang tanan human makadawat og mga yango-ngo nga dili lang mga trabahante ang apektado sa krisis. Kada pamilya nga naa nagpuyo sa lungsod sa Cordoba atong tagaan og rice subsidy. Pagkani karong panahon na, no one will be left behind. Tungod kay nakita nato ang tanan sa lungsod sa Cordoba nang hinahanglan. So meaning, di na ta mohisgot og sectors nga tagaan. Ang barangay namoy mulista sa head of the family aron sa pagsiguro nga mahatagan gyud ang tanan pamilya. Ang pagpanglista sa mga benepisyaryo hangtod lang ugmang adlaw. Ang mga bugas nga iapod-apod anaa nagibutang sa Cordova Sports and Cultural Center ug nagsugod na sa pagrepack ang LGU para sa umaabot nga Mayo 10. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-uno ng immune system, malikayan ang ubo, hilan at labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santon Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Crystal Joy Felerka, XFM News. XFM report. Santon Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.